Napabay para sa jamol sa itong medicine cabinet? Oh, naman. Daghan makaayo na. Asa vitamins? Ang hikotado kagud kaayo. Patumaro na to si JenJen. Pagkuha dito palihog eh. Ay, nausa ba din ang retarded? Ay, karon pa ko ka matipod nga gidanggas dahil siya. Kailang tanon. Para danggas. You're on the phone with your girlfriend. She's upset. She's going off about something that Concerned because retarded ka? she does. Ano mo Shin? Huwag ka mabalakas ang wigsuon. Come on, tell me. I could be a help for you, okay? Susi ko, unsa may problema nimo? Thank you, Ivy. Pero this is something personal. So ako lang niya, okay? So, wadi kay salig nako. It's not that. If you'll excuse me, matulong ko sa kwarto na ako. I don't feel very well. Okay, go ahead. Ikaw na mo si Pai? Oh, si Kuya kay nasa na sa yung room. Do you want some coffee? Okay. Sure, come. Kung sa trabaho niya sa call center, Okay na, Popsi. wala ka ba problema? Oo. Sige, timplahan sa likod pati ha. Ayaw kita misam? Oh, sure, Popsi. Kabisado kaya na ko imong timpla ha. Okay. Oh. Damay na, asukan. Okay. Tara, Popsi, oh. Salamat, Iha. Kanang Popsi, si Kuya Elmer ba? Problemado ba ito siya, Popsi? Pakistoryahin niya siya, Popsi. Sige. Ako sa pagsabihan. Okay. And then, sultihin ko ha kung unsa gani ang problema. Praise the Lord. Nawasa na ka, Jen. Wa na kahilanat. Kinaka. Wa na tugtog na wa JenJen, Papa. Mayang noon. Naigo ka sa tambal nga gipalit ni Elmer. Good boy. May gugawa ko, Papa. Oo. Si Elmer, good boy. Buutan kay bata. Swerte kaayong imong manghod ni Elmer. Di, swerte. Uy, may gugawa ko, uy. Bad man simple. JenJen, ayaw pagsulting bahinana sa imong manghod, ha? Di ko ganahan nga magtanong ka o kayugot nga to sa migsoon. Dili, Papa, uy. Love you, man. JenJen simple. Bisan di, love you, simple, JenJen. Love you po, nagagawa ko, JenJen. Uy, ayaw na, Jen. Makadungog yung isuon na makagubot din mo. Ikapos naman si JenJen! Ay, unsa may dautan ni anak naman siya. Daga na siya, Vincent! Bisan iya sa bata yung kabuot! Daga na siya! Amang maliw ka! Papa Vincent, Mama Pearl. Bayahan ni mong amawa ka! Kawala ka tao ni may kalibutan! Nga gusto kang tukbo ng imong amahan! Unsa ko pala? Ingo naman ang ko ni Ana. Ang pagkaway, hinungdan akong pagkamahan. Vincent, daghan ng mga amahan nga minunod tukog sa ilang anak! Perla, dili ko sama sa ubang mga maning imong ingon, ha? Nga way tanlag. Papa. I look into your eyes, so far away.
There's trouble on your mind. You're losing faith. Ano siya sumuga? Hey now, Bugaag na ang mo sa. Ang gina! Ang bilis! Shane, pasagdihin na lang. Nakagusto man siya. till they take my heart. Di man suko, JenJen. Remember Di when man suko. Ikaw suko, man, JenJen. Lagi. Patuod ayon. you thought we'd lost it all, and so Ang buto nimo. Di ka sa kabalaka ng retarded sa? Magduda lang ka nimo. Ano ka, Shane? Ay, ina, nag-jelly ka sa inyong suwan? Ito. Anong tambal? Bayo noon. Salamat Elmer. Gining palihog ko og tubig ako lang ni siwaso ng kape ha. Koy tubig. Tito, ako na lang. Para magdali. Ha? Ha? Shen, ikaw ta to. Sige na, ako na dito. Luoy kay si JenJen. Samot na sa akong tinguha aning mapaduol kaniya. Kung makakuha ka kong bakasyon sa akong pagtrabaho sa gawas, no? Pakastan dyan ako dito si Shane Pearl aron maduol ko ni JenJen. Huwag mabantayan ako siya. Luoy kay ko ni JenJen. Elmer. So, tinood yun ang gisulti ni Ivy nga may problema ka. Naibaw na bitaw ka ng problema ha pa? Bahing gyapon ni sa retarded na igsuon ni Shane Pearl. Ano bang maproblema ka man may tungod niya, ano? Maluoy mong gusto niya pa kanang every time na makita rin ako na sakitan siya ni Shane Pearl. Ang sakitan po ko. Oy. Ay, tinunto ha? Okay na mi nga nakauyag mo si Shane Pearl. Bisan og doon na sa igsuon nga retarded. Wa taw mi mga andoy nga magkaumagan og usa ka retarded. Wa na ibutang si mga una-una. Ha, Elmer? Pahuway na ka ha. Okay naman ka, no? Okay na, JenJen, papa. Wata na, halala, JenJen. Nahuwasan ng Diyos. May okay. Dali na. Niya sa man, kining atlang kagpanyapon niya. Ayaw na, papa, uy. Nanaog lang, JenJen. Ingon ka, maayo, basta tao kaon. Ang tabuok pamilya. Ang anak ka, papa, no? Huwag yung kamalimot, ana, no? Apan din sa ato, usahay di yun na matuman. Mag-ulos-ulos man tagpangaon. Saon nga, lain-lain maglakaw mga tao din eh. Apan at least, kung panihapon magtungan yun sa kaon. Diba? O sige, tawagon tala niya kahapon, mga una ha? Sige ha? JenJen, tawag lang yan ko ha? Papa. Okay. Love you, Papa. Love you. Wak na jud anak JenJen. Thank you, Papa Jesus. Wak na anak JenJen, Papa Jesus. Thank you. Vince. Magkapayubos ka, Perla. Uy na. Tungod lang tingali sa ako mga insecurities. Sukat pagit ka ni Ato. Mga nakasulti ko Ato. Giminusan ka sa akong utok, Perla. Gikuhaan ko nimo sa kabuot. Alright. Ako nun ko. Nakalitan lang ko.
Daw talaga tingala ko huna din nakita kong megakos ka ni JenJen. Pero Vince, di ka sa makabaso na ako. Daghan na nadungog. Doon ay mga amahan na may unay pagtukob sa kagalingon nilang anak. Kaya, dili ko sama sa upang amahan nga imong giingon. Dili ko mananap. Dili ko sama sa ubang amahan nga mangunay pagtukob sa ilang kaugalingong kadugo. Ug di ka gyud makapasaylo na ako, Vincent. Ugi pangita Perla, alang sa atong kalinaw din. Huwag tangan ako ng imong insecurities. Huwag labaw sa tanan, tudluing imong kaugalingon pagmahal o pagpangga ni JenJen. Daan pagyog ko. Nga mo sangko kita kang JenJen. Pwede ba, Vincent? Ayaw ko na kong diktahe kung unsay akong bation kang JenJen. Pwede ba? So, dawaton ko na lang idayon ng kamaturan. Nga ingon na lang yun tan ini, ingon na lang yun ining atong pagpuyo, watay kalinaw, kay kanunay manang kita makasumpaki tungod ni JenJen. Kung gusto kang makabatong tagkalinaw, Vincent, isipa nga wa mo exist si JenJen ng bayan. Pangita mga walay subok mapailubon ug matuod kung mga walang kawaw ang kainit walay pagkabugnaw kung mga labi kabililhon ug kadalay ko